Pohon kung makalingkod na si Mayor-elect, Mayor na pohon, no? By June 30, Mayor na si Mayor Louie, Mayor na ito itawag, no? Maningkamot yun ato siyang ma-interview diri, aron ako mismo, no? Wa pa nako ni mahimamat, aron pod ang uban nga wa pa kayo maswito, wa pa na kaila ni Mayor-elect Louie Manunggol, masayod pod sa iya pagkatao, o kaya bang makasinatian sa kanibuhi. Nya doon ako'y nakitaan diri sa Facebook nga akong gusto ipaambit kaninyo. Mga panlantaw sa ubang tao, no? Kani apil ni murag naapoy pamahayag ang amahan gid mismo ni Mayor-elect Louie Manunggol sa iyang tinuoray pod nga pagkatao, ang iyang kanabitong personal nga background, no? So atong paminawan, no? Atong paminawan kini mga pamahayag kalabot sa pagkatao ni Hagna Mayor-elect Louie Manunggol. Ako si Wilfredo Manunggol. Ako ang amahan ni Mark Louie Manunggol. Ang akong tan-aw sa akong anak, kuan naman siya, simple nga pagkatao ra. Nga magpinahuron, mapinanggaon, kuan kaayos awang sharing. May mga classmate niya, na siya makaon sa bahay, magdasya kay i-share siya siyang classmate. Kasama Louie, daghan man yung gibaon. Nama ko classmate tatagaan pa. Ano kayo niya, kani bata Nagdito sa padungan. Kuya Louie is one of my provider. Nakatabang na ho siya sa kaabag sa akong financial sa pag-eskwela. Even though when I say, Kuya, kanang need ko og allowance and wala siya duwa-duwa to help me kauban iyang papa, and I'm very helpful to them kay nakagraduate na ko and wala pa lang magmudagan si Kuya politika, naana jud ang tabang niya namo or sa ibang tao. Joining Queen of Bohol pageant is not an easy. Grabe kalisod ang pageant if wala jud kay financial support. So as para kay kagawad ni Kap Louie, wala jud ko nagduha-duha og duol niya to kanang magmangay og tabang kay kabalo ko sa kong kagalingon nga si Kap Louie is usa ka matinabangon nga tawo, and sa pag-approach pa lang nako niya wala siya duha-duha sa pagtabang kanako. When I was in high school, akong mom was diagnosed with tumor. So when katong pagkahibaw na ako nga she had a tumor, murag adto na gyud ko nga murag naguba akong murag life that time. Actually, I stopped schooling that time kay murag i-focus sa dyan na mas mama kay dili gid na mo kaya kay grabe gyud kaayo yung mga tambal, maintenance, in and out sa hospital. So I have to give up my dream na mahimo og nurse. Kaya I'm a nursing student that time. So siya gid akong gi-focus para mo give time po ko sa akong mom that time. Year 2014, I think katong pagkawala sa mama, that time nga murag first Christmas nga wa jud mo nga kuan kanang naara siguro ay halos dili pa jud mi ka afford og kanang Goldilocks. Pangandoy ra gyud na ang Goldilocks and kanang mga lechon. So that time murag nisimba ra jud ko. And I told myself nga moabot ra gyud ang panahon nga I'm able to give back and help sa mga tao. Sa among kadugayon sa pagpanarbaho, daghan naman kita makaila sa mga kabukiran, sir. Kinatabangan. Amo gadyong kinatabangan dyan nato kay puhon og makalingkudan na si Kap Louie. Di kay kan upaw ra ijang gi pangga, tanang baryo na panggaon. Ingana na si Kap Louie ka, maadyo. Mapinanggaan na sa mga katawhan nga angay tabangan. Sobra-sobra na dyan gitabang namo manang wa gadyo kay masulti. Hurutan ang bilib na Kap Louie. Pasalamat ko Kap Louie nga imo ming gitabangan sa among barangay unsay ang pangayoon ihatag jud ni ja. Wa jay problema. Gani mauwan ako gani mo duol ug nay daghan simpre. Kay tanan nga mo duol nimo wa gadi di nimo hikawan. Imo jang hatagan ug unsay among problema, so kami dako na mo pasalamat sa imong manggihatagon sa imong
maluloyon nga ikaw dali ra ka duolon hinatanta nga unta tabangan sa Ginoo nga imong pagdagan pohon kanan kagiyahan og malampuson. Dili lamang mga residente sa barangay Kanupaw ang natabangan ni Kapitan Louie. Apil na ang atong mga kaigsuon ng hagnaanon nga gikan sa ubang barangay. Salamat ko dako. Agitagaan mo porta nga apil mo siya. Salamat ko dako. Ako nagpasalamat minimo kaadyo sa imong pagtabang namo nga kami na ingani bisan tuod og ikaw wa pa kang makakita namo imong tugyan na nimo ang imong kamaayo diri namo. Salamat dako nga sa imong aptiken nga mga kaubanan nga ija kaming sa ilang pagtabang nga pag-uban namo sa Tagbilaran wa Manila pasagdi. Magpasalamat ko nija kay siya manitawang nama. Tenta tayang pasyagan na kabal sa panglawa. Masalamat yung mukha. Basta Louie, ikaw priority. Panaginip ko'y laging ikaw. Sama ko itong mga higala, no? Ang pipila ka mga pamahayag sa mga taga-hagna nga nakatagamtam sa tabang gikan ni kapitan, no? Kapitan sa Kanupaw karon mayor-elect sa lungsod sa Hagna. So the people of Hagna, the people of Hagna has spoken. The voice of Hagna anon, di ba? Matud pa ang tingog sa katawan, tingog sa Dios, di ba? Vox Populi, Vox Dei. So ato ihatag ang kahigayonan ni Mayor-elect Louie Manunggol nga siya nasad ang magdumala sa lungsod sa Hagna. So good luck, Mayor Louie.